karon ba jud ta ka balik no? Diri sa demi sa Hoyohoy sa bukid, mga pedami. No, overshoot pa jud mi. Dapat sila yung mga ATV di eh. Yun lang. Taligsik. Tama to ang angle sa camera. Parang di na dyan ko kabalo mo vlog pa daan eh ba? Dugay-dugay na po tong last vlog na ako. Uy, kasayo. Uy, tawi nga eh. Okay, so nakatadri karon sa Caltex Ulas. Take off na mi. Kaya ang ubang kauba na mo, busy man day sila. So okay ra, gimingaw na pud ko mag-ride. So mong ride ta karon, sabay na pod mo sa ato ang vlog. Muna to sabay CB650, then MT-03. Tulo mi ka MT-03 na pod mi hapitan sa Katalunan Pequeño. Nga siguro mao lang to. Oh, karon ba jud ta ka balik no? Woohoo! Red light man day ay. Di ba pwede mo ride? Pwede man ata. Okay, bagong rota na po. Sa mischief naman. Mapa niya akong problema no sa MT-03 na to. Kay makalitra siya og mischief. Ani, og mga bangkingan jud sila jud ako ang pambato, ako wala. Igo ra ko mag-video. Okay, so diri sa demi sa Hoyohoy sa bukid, mga pedami. No, overshoot pa jud mi. Kani dia mong ride dalalaag na pud ni. Mga naman destinations ko lahat. Dito eh pinapagdara. Oops. Ang api sa may diri kadali. And then di na po may magdugay. Diretso pa may overview. O din yung Hoyohoy eh. Dapat sila yung mga ATV di eh. Cellphone na itong nagapon kay save data o battery sa GoPro. Yun mo ani, pag-abot nyo diri, pwede ka mag-park sa mga motor. Saan ni avocado? Ito namin diri karon sa hacienda ni Traction Motovlog. Yan diri makita ni mo ilahang place. So may diri. Ang bala. O diyo may gikapoy guys. Wala may gikapoy. Lahi na pod. Ha? Oh, remap na sir.
Man lang. Taligsik. Grabe ni ulan, Jod.